Mga tindahan at bang sa usa ka eskwelahan sa barangay 76A gipang demolish human gipang tukod ibabaw sa kanal. Ano ang detalye? Wala na niangal ang mga residente at bang sa Agro-Industrial Foundation College human gipang demolish ang ilang mga tindahan sa road clearing team. Ang ubang na nag-iya, sila na lang mismo ang nangguba aron mapuslan pa ang mga materyales. Oo, kanal man ito kasi So okay lang itanggalin. Ay, oo, yan man ang gusto nila. Ayan mo na sila. Usa kining gipabungkag diri sa demolition team kaning usa ka internetan. Kay ang himutangan day aning mga kani gibutangan ang mga computers kanal day ang ilalom nini. Tungod na abisuhan na sila sa barangay, uban kanila, voluntaryo nang miguba silang struktura. Wala pa man nagpatuman og road clearing. Ay ang ilang nabutangan sa mga tindahan kanal. Kanal na sir, kanal. Kanal. Oo. Kanal, kanil na raw, kanal. So kasagaran diri mga tindahan ug mga internetan. Yes sir, yes sir. So okay wala na problema. Wala yung problema. Kay naisira naman namo. Target sa otoridad ang mga lugar nga dunay struktura nga nasulod na sa kadalanan o ang mga strukturang mitabo na sa mga kanal. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.